nga nung daghan ang na-fail. Na yung mga tao nga nahimong too much emotional. Na sila past mistakes nga dili ka get over, dili ka overcome. Kaya para nila maraglisod na kay i-move on, i-move forward. Ang uban pod na base o nahadlok sa economic crisis nato. World War III na. Napay China nga magsipog pamangga pug speedboat. So mahadlok ta basig tawag na manirador, maggera na noon. No, naghulat lang ginagamay lang, nalay masakitan ang nagamay, matension na din na. So, unsa kag mag World War III asa ka tamanagan. Napagi global warming, abnormal na ang dagan sa atong climate, na ni climate change, na ni gera sa Middle East. And ingon pa nila kung magpinirmahay na peace treaty, basin mo na nay hudyat sa 7 years nga tribulation, na ay daghang nga mga fear sa future. And mo nang uban mo tao, nagdali ng putag minyo, nagimihimo ng pudag balay, dali ng pugpaningkamot, kay basig mag-rapture na, dili na ta makapahimulos. Now, na fear, na tension sa tong mind. Dagal sa mga tao, gidrive ilang life sa pride. Pride gapon. One day, mahimo kong ngilngig. One day, i-prove na ko nila nga sakto ko, bright ko, genius ko, talented ko. One day, ipakita na ko akong naong diya sa mga billboards. That's pride. Pero ang biblical principle sa life o sa success, isa siya ka-life nga nailawom sa guidance gyud sa Ginoo. And this message, makita nimo nga dili tanang nag-motivate sa imong life, isa ka tinuod, legit gyud nga motivation. Now, ang wilderness, again, nag-picture out siya isa ka life nga wa kay laing source. And the more ka maka-experience og wilderness sa imong life, the more niyo makita nga nagkinahanglan gyud ka Ginoo. Kung ang situation imong nasabtan, dili man ka mo ampo, dili man ka mo pray. In fact, dili ka mo tawag og God, dili mo apply ang faith ug ang trust kung kay balo ka unsay next nga move, unsay next nga situation. Pero kung naa ka sa isa ka troubled water or naa ka sa isa ka desierto nga out of nothing, Lord, unsay mong kaunon, unsay mong buhaton asa mi Lord mo move, dinha ka ma-develop imong communication o imong closeness sa Ginoo. So no wonder nganong daghang times sa atong life nga murabag empty kayo atong sense of direction, na kalit nga mga crisis, mga but sa atong life, na family problem, financial problem, musamok-samok po dosay ang depression, unsa pang problem sa relationship, usay it allow na sa Ginoo para mas ma-develop ang imuhang closer nga communication o relationship diha niya. 3 things akong dagag highlight nini nga hapon para pag-develop sa atoang o sa guidance sa Ginoo sa atong life. Number 1, we should have to meditate on the Word of God. Meditating upon the Word of God. Again, ang Bible, gibasa ganina ni Brother Rory, muni lamp sa atong feet, light sa atong path. Atong basahon ang Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105, New King James akong version. Ingon dining writer, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Now, laylahi ang gigamit nga term dinhi sa writer, sa psalmist, nag-mention siya lamp, nag-mention siya light. Ang lamp, di ba, kung magdala kag kailan mo lamparilla? Ang lamparilla, short range lang, pila lang kadupa ang makita sa lamparilla. Feet lang yun na siya nga guide. Another din siya, and a light to my path. So may kag pathway na gyud or ang dala na gyud mo sugaan, well, pwede ni siya ma-consider nga mas dako pa ni siya sa lamp. Although lain sa illustration, pero ang main thing nga gihatag dinhi sa psalmist nga ang word sa Ginoo suga gid ni sa atoang dalan. Youth aminaw, nganong daghang failure sa atong mga decisions, atong mga relationships, even sa mga adults, nganong daghang mga regrets, daghang pagmahay tungod kay wala tay light sa ato ang way. Wala na to gigamit ang Word of God nga mahimong map sa ato ang kinabuhi. Mas mo rely pa ta sa mga business nga mga seminar, sa mga ngilngig kayo nga mga educator sa financial literacy or sa pa nga aspect. Mas mo ngilngigan pa ta kaysa Word of God. Tanawa na, every year, unsay isa sa common problem sa atong nation, dili man lang ang depression. In fact, nag-grow ang cases sa suicide. And do you think ang suicide naalang problem na sa mga poor, sa mga pobre? No. Tanawa ang case. Politician,
mga celebrities, mga anak ug dato nga mga tao, nganong inana ka hopeless ilang life. In fact, naan nila tanang kwarta, tanang kasikat, pwede sila magpa-mentor og mga ngilngig nga mga successful nga businessman. Pero nganong murabag, once ang tao mag-commit og suicide, wala na'y direksyon. Wala na'y sense of direction, wala na'y sense of hope iyang life. Tungod kay ang lahi, ang biblical ug spiritual nga principle sa secular nga principle. Layo gyud kayo unsa ingon sa secular? Love yourself. Bible, deny yourself, di ba? Ingon ang secular, kung sagpawon imong naong, balusi, di ba? Ang secular mo ingon biya nga, ayaw pa kansi. Balus gyud. Ayaw pa, lupig. Pero ang Bible, kung sagpaon ni siya, ipapil ni. O di ba? Balance, at least mo pula din ni, pula po din, hilang pula din, lagom. I-balance. O sa ingon sa, ang principle sa kalibutan, di ba? Kung nakay enemy, o mo ginang, baslan. Pasayloon niyo, pero agi balay ha. Ana man ang atong secular. Pero ang Bible, love your enemy. O, di ba? Binato ka ng bato, batuhin mo ng binangkal. Binangkal, yapon, sulit kayo. Graba ray gibato pero barangkal mura gid siya hait pa sa gilabay. Ingon ang Bible, love your enemy. Impossible na, dili na mahitabo in reality sa secular world. Walay tao gid mo love og enemy gawas kung guided siya sa word of God. Before sa Davao City, 7 years mi sa Davao. And pag adto na kog Davao, dito na ko na Minyo. And naay mall sa Davao nga gitawag og NCCC Mall. Ang NCCC, amot kasi relate ana din ni taga Davao. Ang NCCC Mall halos tanan akong mga gamit sa balay, personal nga use, diha gyud. Kay pag eskwela na kog UM, nigawa sa UM, mall man dayon. So diha na magtambay, diha mag-relax. Diha na. Nasunog ang NCCC Mall mga siguro 2017. Pagkasunog ani nga mall, naay 37 ka mga nangamatay gyud. And ang cause sa ilang pagkamatay actually dili man kalayo, tanan. Ang isa sinungdan nganong namatay sila, na suffocate sila sa aso. Ang problem kay naay third floor ang mall, ang naa sa third floor pagbuto sa fuse, so siguro nag-trip Sir Rory, so napalong ang tanang suga. Pagkapalong sa suga, kung naa ka sa third floor, wa na gid kay makita pangahayag. Oo. And pagkapalong nun sa suga, na baga king aso, didto na nagpanik ang mga tao, kasagaran sa nangamatay nga part sa 37, didto nagtago sa CR. Kaya nalagi tubig, pero ang aso mo inipatay nila didto. Natabang man ang kalayo, pero namatay sila sa aso. O ban gid nasunog. Pero nay isa ka survivor nga amazing kayong story niya. And pag blackout daw, ni aso na, itom daw kayong aso, baho kay tanan. So yung gihimo, paghapa niya sa ground, nasa third floor, paghapa niya sa ground, dool man siya sa hagdanan. Paghapa niya, ginhawa pa man siya sa ilalom, sa pinaka-lowest nga part sa simento. Ginhawa sa maayo. And iyang paghapa niya, nakita niyang ubos nga part, ang gamay kay nga hayag, siguro sa bintana or sa pultahan ba, naagad siya nakita nga gamay kay nga hayag sa ubos. Maor gito iyang gi-follow, iyang ginudnod iyang naong sa tiles, gikamag niyang maayo, and then katong gamay nga light ang iyang gihimong guide. Hangtod nakakita siya sa hagdanan, ni kamang sa hagdanan, hangtod sa second floor, hangtod nakaabot siya sa ground, and ground wala man naon sa ang ground floor, hangtod na save siya. Tungod lang sa gamay kaayo nga light. Light to my feet. Ingon ang Bible nga ang pulong sa Ginoo mao ni light sa ato ang feet, light sa atong path, lightness imong future. Actually nganong daghang na fail nga mga relationships, na fail nga mga goal, na fail nga mga plans, wrong decisions, na mga regrets, tungod kay wala sila nagrely sa word of God. Mo bitaw gihatag ni sa Ginoo nato. And you know what? Tan-aw ang promise sa Ginoo sa mga pulong. Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3, tanawang promise din sa Ginoo pinagi kang King Solomon. Verse 5 ngadto sa verse 8. Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart
and lean not in your own understanding. Now, nag-mention dinig trust. Actually, di ka mo trust kung wa ka kaila sa usa ka tawo. Dili gud ka mo salig kung wa nimo siya personally na na-meet o nakaila. Now, ang Bible mo ni ang Word of God. Dinig introduce sa Ginoo kinsa siya o kinsa pud ta. And the more ta mahimong Bible reader, the more ta sigig paminaw sa iyang word, the more na tumasabtan kinsa siya, ang iyang emotion, ang iyang feeling, ang iyang desire, ang iyang plan sa atong life. And the more na mahitabo sa atong life, the more ta mo build og trust pod niya. Mo bitaw ng Bible, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. So by faith, nasabtan na to ang God, nginani din siya, mo din iyang plan, pinaagi sa word of God. So di kita mo salig sa Ginoo kung dili ka mahimong mubasa sa mga pulong. Now verse 6. In all your ways acknowledge Him. All your ways. Students, all your ways, decisions, planning, even gani ang pag-uyab-uyab, Brother Fritz. Acknowledge Him, ingon ng Bible, and He shall direct your paths. Verse 7. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Yung atong eyes, deceitful. Do you think, ang heart lang ang deceitful, ingon ni Jeremiah, even atong eyes, dagan kay makita nga lustful atong eyes. Unsay atong eyes mo ingon, uy, maon na ni, perfect na ni, Brother Fritz. Perfect na ni, Sister J.Ann. Kay atong eyes, nag-ingon, gud lagi nga, mo gini siya pariya, gini siya atong sa, ginatawag akong Korean movie, oh. Niya nga murag chinito gamay, tasog barog, mauna ni, dito kabalo manghugas gani. Di pa kabalo mamilog, habol humagmata. No? Well, ang atong eyes deceitful. No? Atong eyes deceitful, tanawa ang result kung mo-obey ka sa Ginoo. Verse 8. Kung naa kay pagsalig sa Ginoo, dili ka mahimong mo rely sa imong eyes. Verse 8. It will be health to your flesh and strength to your bones. Health to your flesh. Ang peaceful nga life, kanabang walay stress atong life. Ang atong heart, atong flesh, ma-preserve siya, ma-keep siya, gikan sa mga sakit. Sabi mo, ang masakiton katulang mga tigulang. Ang masakiton po katong mga disobedient sa pulong sa Ginoo. Ingon din niyo, strength to your bones. No, tuon ninyo ang kanalang gatas makapaligon sa bukog, ang word of God. O bitaw ingon ng Bible, children, obey your parents in the Lord, for this is right. And then sa gingon niya, this is the only commandment nga naay promise ug makaprolong sa iyang kinabuhi dinhi sa iyuta. Honor their father, that it may be well with thee and thou mayest live long on the earth. So ang word of God mo pinaka-the best nga medicine sa atuang or vitamin sa atuang life. And kinumdum nun ko sa bago pa mi sa Cebu. Start na po Cebu 2018 and then 2019 na install ko nga church sa Mactan. And 5 times mi nagbalik-balik sa ospital kay si third day, asa man to third day, magnasil sa room, na diagnose nga na pneumonia. You know ka ng bataa, nagdako mig Davao, namalhin mig Cebu, mga 4 years old na sa third day, 3 years old. Wa gid mi ni agig admit anang bataa, dili gid na masakiton. Nabisag masakiton pa na, muhurot ka po nagduha ka cups nga rice. Grabe na pakaunon among kamagulangan. Pag abot og Cebu, tingala gid mi. 5 times ni sigbalik sa hospital, ingon ang doktor. So natingala naman ko na yung anak, sir, kay pila na ka antibiotic, gipang reseta, taga-bulan, lain nga brand sa antibiotic. And pa ika-6 na mong balik yun, na-diagnose na siya na ay pneumonia. And anak ko, Lord, na ginitawag, di gini siya kanang simple lang, na gini-call, Lord, dun sa may call ni Manny. And that time, hesitant kay ko mo take over sa Mactan, di ko gusto pa magpastor. Wap amin establish, wap pagisod ang balay. Ipintalan na dito, pero wap gani mga lingkuranan, Lord, i-plaster sa nako akong family, Lord, and then go ko sa ministry. And then ang Ginoo, basta mamugos ang Ginoo,
di gyud ka mura ba iyang point ako'y prepare nimo ba kan anad nako sa Davao wa kay kaila kalihot dito gi-prepare ganiti ka. And you know what, 10 PM nagkarga kong 30 in taon ang bata ato nga time man gisud og ginhawa kanang inihap bitaw nga gininhawa na si Mamang og si Kati ni sulod sa Mactandok ni hangyo in taon nga ma-admit ang bata. Ang doktor ingon di na gid ma'am kay daghan king pasyente naa sa hallway na nag-iyahay nagbitbit sa dextrose. Saon ba nato? So ang mga ospital sa Mactan sirado puno na pod kay kuan to dito COVID sir kanang 2019 dili pa to kuan wala pa toy COVID last mga December naman tong COVID kato mga early kuan ba to mga September and sagan to sa pneumonia og dengue ang case adto. So dito nga case nagbitbit ko sa kong bata dito may parking space sa Mactandok. Actually, bugat kay sa feeling, Lord, di ko gustong mo mangluod, Lord, pero murag hapit na gyud. And Lord, di ko gusto. First time ko, Lord, muhimo gyud ani siguro ba si mangluod na jud kog maayo, Lord. And ko, Lord, please i-comfort ko Ginoo, i-remind ko sa imong promise. Siyog lakaw-lakaw dito sa third day natulog dinhi naghingos. Kita kog multicab nga pula, di na ko malimtan, multicab nga pula sa likod, naibita ka na butangan nag-container, kanang butang murag container nga tanga naggasolina, pero ay sulod design lang, na nakakulit dito nga verse, Joshua 1:9. Pagtanaw sa Joshua 1:9 ko, Lord, maogid ni. So gitanaw na kong Joshua 1:9 sa kong Bible, nagbitbit kong 30, mao niyang ni-appear. Please open daw sa inyong Joshua chapter 1, verse 9, tanawa, giunsa ko pag-comfort sa Ginoo that time through His word. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. So that time, pagbasa na ko sa verse, wa pa nakabot sila Mamang, sila Kati, tulog gid akong luha, as in nga, lami jud kay hilak ka na bitaw, pugong-pugong kag hilak niya, imulang pugnan niya, once makahilak ka, lisod na kayo hunungon. Kana nga klase nga feeling, nga mura kang naghibi, Lord, yes Lord, lisod jud kayo, and dito ang full gyud nga trust nga, kanabang mura bitaw kag nalunod sa Pacific Ocean nga wa kay laing kakuptan didto na gyud tanan para lang mulutaw ka in ana nga klase nga faith. So okay Lord, kung mo ni imong plano, sige go. And then Lord, muhulat ko sa plan. Gidaan na mo si 30, tuyok na mo UCMed, ang Tsongwa, puno na diha. To nanguli na lang mi na isa ka hospital diha sa Mandawi nga idawat na mo isa na lang jud ka book bakante nga bed. Hapit pa ginin man absent sa isa ka pasyente. Dito na admit si 30, 5 days, dito mi nakagawas og amazing kayo, bill na mo around 21,000 kapin, pero naay ni angkon sa bill. Ni angkon sa bill and then nanguli mi and anitabo is human mi abot sa balay, niabot si Pastor Mike moto nag-offer siya. Pastor John, kinahanglan ko mo exit sa Mactan, ikaw akong ibutang sa church. And then dito na mo hinihini na sabtan nga Lord, mao din ni imuhang call, mao din ni purpose Lord nga nun ni siya. I don't know unsa ang trouble nga nahitabo karon sa imong life, pero as long as nagameditate ka sa word of God, naagi din ang full instruction. Kung wala ning word of God, imagine ninyo unsa gud tay mahimo nako, dating istambay or dating wagi direksyon sa kinabuhi. And imagine naalang ko sa kilid-kilid, barkada, biso, and then nag-seminary, and then God's grace, nag-pastor, and then nahimo para sa Ginoo nga wa nimo gi-expect beyond sa imong imagination. Tungod ani, sultihan ta mo tungod lang gyud ani. Ang direksyon niya sa akong life. You know, dagang niagi sa akong life na disgrasya ko kaduha, hapit ko namatay. First disgrasya nako, hapit ko namatay. Sa time nga walang-wala ko nga na ako sa state nga mura kog nagrebuild sa Ginoo sa seminary life nako. Wa ko ilang gidol ang word of God. Tanawa mo testimony even sa mga ato ang mga kauban nga mga magtotoo. Pila ka relationship ang na-save through this word. Life nga na-restore, life nga na-deliver through this word. Pinaagyan ni nga book, dini na ito nasabtan kinsa ta ang salvation kinsa si Christ, powerful kaayo ni nga word. Mabitaw na sa isa ka debate. One time nabasa na ko nakita na ko nga video. And siya i-prove ang Bible nga di ka mo gamit og Bible. I-prove nimo nga
tinuod ang sulod dinhi nga powerful nga di ka mo quote og verse. So ningon siya, okay, kini akong gikuptan mo ni ang word of God. Di ko mo prove ninyo nga powerful ni based sa scriptures. Ingon siya, powerful ni kay mao ni bag-o sa akong life. And give testimony niya at tubangan sa church, tubangan sa usa ka atheist. You know, di na ta actually mangita pag verse nga to prove nga powerful ni. Daghan na dinhi, pero ang power ani naaman si mong experience, na si mong testimony. You know, kung wala ni nga word of God, dili ginyo ma-discover ang way of salvation. Dili ka ma-transform. So kung ang word of God mo atong ginameditate sa atong life, sure gyud ang imong future. Dili man exactly gyud sa imong gidream, pero sure ko dili gyud ka magmahay one day. Amen. Number 2, aside sa word of God, wait for God's timing. Yes, i-consider na to ang timetable sa Ginoo. Dili tanang time, yes. In fact, naay answer nga no. Pero ang pinaka-challenging nga answer sa Ginoo is ang wait. Hulat sa, muyon nga na Ginoo wait, it doesn't mean nga di niya ihatag. It doesn't mean nga di niya gusto. Pero nalagi proper nga time. Naay right time. Now, si Isaiah, naghatag siyang example din sa Isaiah chapter 40, verse 31. Isaiah 40:31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Ingon si Isaiah, kung muhulat lang ka sa direksyon sa Ginoo, dili ka magdali, dili ka maguna-una, kung mu-pray ka, then mangita ka sa iyang guidance, and then muhulat ka sa right time, one day, mo renew ka sa imong strength. One day, ang imo ang nangawala, iuli niya. More than pas nawala. One day, i-restore niya ang na-broken nga family, broken emotion, broken nga life. Ingon siya, if you wait on the Lord. Nga nung naghatag siya example nga mga eagles, they shall mount up with wings like eagles. Wala ko na-share niyo siguro sa una, ang molting process sa mga eagles. Tanang eagles, muagi gid ani nga stage. Muabot ang time, kanabang nana sila sa age of senior citizen sa mga eagles. Muagi sila. Ilang mga buhok or malang feathers, mga tagak na, ang ilahang, kanailang sungo, mga crack na siya, and then ang ilahang kuko, wala na na kusog, mura siyang mga crack nga mga ngipon. And during that time, duha lang ang pwedeng kamatian sa eagle. Number 1, matagak siya sa pangpang. Kaya once matagak sila, di naman sila makalupad. Or number 2, mamatay sila sa gutom. Kaya di na sila makahunt og food. Kinahanglan sila mo survive sa pila ka months ana nga molting process sa mga eagles. Pero based sa ilang nature, once ma-overcome nila na, once makasurvive sila ana nga process sa ilang existence, one day ma-renew na sa ilang strength. Mubalik og kalig-on ilang mga feathers, mubalik kalig-on ilang mga kuko, og mapulyan og bag-o nga kanabang sungo ang ilang sungo sa mga eagles. Og mulupad sila nga murabag nimong brand new ilahang kusog. You know, part gid na sa nature sa mga eagles. And mo na promise din hing Isaiah, one day, kung mag-rely lang ka sa word of God, di ka magdali-dali, magpabilin kang obedient despite sa mga challenges sa imong life, ma-renew gyud ang imong strength. You know, sa atong life, daghan bitag failures. Ako, daghan kog failures. Ang atong marriage life, dagag failures. Men, mga husband, dili ta perfect. I know for sure, daghan tag pagkulang sa atong wife. Even ang mga wives, na pagkulang silang husband, both sides. Dili ta good nga friend, daghan tag gibetray nga friend, tag meritis nga mga friend. Daghan tag pagkulang sa Ginoo. Pila ka mga vows imong gibilin sa Ginoo, hangtod karon vows lang gihapon. Pila ka mga broken promises imong gihimo. Daghan kay tag failures. Ug tungod ana daghan pug nadamay ang consequence, nadamay atong family, ang ato bakang trabaho, ato bakang integrity, atong friendship, daghan kay na damage. Pero one day, kung na kay heart sa usa ka repentant nga heart,
na kay obedience, na kay heart nga willing mo ingon, Lord, I offer my life to you. Katong kantang France ka ganina, ingon ng Bible, one day you will renew your strength. Ang prodigal son, sadang nipili siya sa pagrepent o pag-obey, ang tanang nawala sa prodigal son, gibalik nga brand new sa Father. In fact, ang nakawala atong iyang sing-sing, iyang shoes, iyang robe, iyang integrity, everything nawala sa prodigal son. Wala naka-benefit ang Father ato. Gihimo to niya during sa iyang rebellion. Di ba dagag nausik during katong nagrebelde ka? Pero once na kay heart sama sa eagle, mo-sustain ka, di ka muhimog decision nga dili in line sa will sa Ginoo. Once mo sacrifice lang ka, one day, imuha na pong time. Once naka sa seasons of harvest na, dili na gid ka mapugngan. Imo na gina nga season sa harvest, sa molting process, di na ka nag-invest. Lord, mo na akong faith. Lord, mo na akong obedience. Lord, akong gilay down akong love. Lord, gilay down akong patience. Lord, mo na nabilin na Lord sa akong obedience. Lord, mo na nabilin sa akong service. Lord, akong talent, Ginoo, gidegrade na ni sa society. Pero Lord, nabilin gamay nga offer. And then one day, anihon nimo ang harvest. And once mo harvest kay igsuon, dili gid ka mapugngan sa mga oppositions. Imo na gid na nga season. Well, ang CCBC nata karon sa seasons of sowing. So, sa farming, once mo tanom ka, kabalo ang farmer kanus siya mo harvest. Iya ginagi-consider nga inigtanom niya, dili gid ugma automatic ang harvest. I-consider ginyang span of time. Di man ko farmer, pero kung lolo farmer, kabalo ko sa life sa usa ka farmer. Once hawa na ang ground, limpyo na ang ground, dili gyapon ka pwedeng mo tanom, di ka patakag tanom, na akay season gyud nga mo timingon ang wet season, basta muulan na pwede nang tamnan. Inigtanom nimo, bisan pagtuwa-tuwaran mo nagampo ugma, di pa ginamo turok. Take pa nagpila ka days, inigdako-dako ano sa kadangaw, fertilizer na pod at ampingan na pod nga dili kay kayon sa mga manok or sa ay mong hawanan ng ground, take pa na siya. Pero sa isa ka seed nga gitanom nimo mo harvest kag thousands of fruits. Kabantay mo, isa ka liso lang mangga. Inigpamunga na thousands of fruits na imong anihon. Kay once muhulat lang ka sa right time, muhulat lang gyud ka sa right nga timing sa imuha na pud nga season, diha gyud dili na mapugngan ang blessing. And even ang imong mga silingan, even ang imong enemy, ingon pa ni David, sila maka-appeal pag-benefit sa imuhang panalangin. And yes, muna giingon sa Bible, sa Psalms chapter 1, look at your Bibles, Psalms chapter 1, verse 3, tanawang promise sa Ginoo dinhi, once ang Ginoo mo bless sa imuhang life, ingon siya, verse 3, He shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. So, nagisgot og season. Once imo ng season, mo bear gyud kag fruits. And even imong neighbor, imong silingan, imong mga enemies, imong mga relatives, mismo sila maka-question gyud. Dili gyud mapugngan ang pag-bless sa Ginoo. And isa pa, his leaf also shall not wither. Kita na mong kahoy nga dili malaya ang dahon. No, seldom na siya. Pero ang point din hing David, kana nga kahoy mo take nagpila pa ka generation. Nga once i-bless ka sa Ginoo, even ang imong anak, imong apo sa imong apo, makabear ug makabenefit pa ana nga blessing. Long-lasting nga blessing ang promise actually sa Ginoo. Muna bitaw nga ang promise sa Ginoo kang Abraham, ang entire seed ni Abraham na tagaag chance tungod sa promise sa Ginoo kang Abraham. Even kitang mga Gentiles, nakapartake ta sa blessing, nahimutang spiritual pagid nga Israelite tungod sa promise sa Ginoo kang Abraham. Again, once muhulat ta sa right time, once muhulat ta sa proper time, di nang ta magdali, usually atong failure naaman gid sa panahon nga dili ta kahulat sa Ginoo. Mas bright pa ta niya, mo rely ta sa atong nakita, mo rely ta sa atong emotion, and then diha mag-start ang problem. Si Abraham, 25 years naghulat. Ang right time niya, 100 years old si Abraham, nagka-baby silang Isaac.
Moses naghulat og 40 years nakabalik sa Egypt. Si David naghulat og 15 years gi-anoint ni Samuel nga mahimong next king sa Israel. Na ay right time para sa imuha. Ayaw gyud pagdali. Amen? Amen. Number 3, the last one, be sensitive to the leading of the Holy Spirit. Importante ni siya. Sensitive ta sa guidance and leading sa Holy Spirit. Now, well, kabalo ta nga every believer ni Christ na kay Holy Spirit, dapat aware ta na dili na to makita nga one day di jud ka pwede maka-blame sa ubang tao. Di ka pwede maingaw tungod manggod ni kuan, ni nani. No, you have given all the chances, gitagaan na kag word of God, gitagaan na kag instruction, gipahulat na ka, gitagaan pa kag Holy Spirit para ma-inline nimong life diha sa Ginoo, and then ikaw lang gyud ang wala naminaw. At the end of the day, kita ang responsible sa atong life, sa atong future. Dili ta pwede mo blame kay naa nato ang Holy Spirit. Anything pwedeng buhaton sa Holy Spirit, pero naa lang nimo gyud ang submission, ang pag-surrender sa imong will. John chapter 16 verse 13. Tanawang gingon din ni Christ. John 16:13. However, when the Spirit of truth has come, He will guide you into all truth. So, nag-abot sa Holy Spirit, ingon siya, He will guide you into all truth. Tanang necessary para makagraduate ka sa college, work na sa Holy Spirit. Tanang necessary para pag-strengthen sa imong family, will na sa Holy Spirit. Tanang guidance para nakay-secure nga future, work na sa Holy Spirit. Na gusto na ko maging sensitive ta sa work sa Holy Spirit. Tanawa si David sa Old Testament, sa 2 Samuel 23 verse 2. 2 Samuel chapter 23 verse 2, sa panahon nga hapit na mamatay si David, tanawang gingon sa Ginoo niya, the Spirit of the Lord spoke by me, and His word was on my tongue. Tanawa ang Holy Spirit, kasagaran nagahimo sa communication ang Holy Spirit. And anita sa eunuch, ganina mo ni na-discuss sa mo ang Sunday school, sa baptism, Acts chapter 8, 29 nga to sa 30, Acts 8, 29 to 30, then the Spirit said to Philip, you see, ang Holy Spirit, miningon kang Philip, atangi di ani mo aging kalesa din na atangi kay ang nagsakay din na nagbasag Isaiah 53 pero wala nakasabot siyang gibasa. Ang Holy Spirit nagingon, atangi di Philip, sakay sa kalesa og pasabta siya. So ang Holy Spirit present kay siya sa tanang work sa evangelism, sa ministry relating nga mga buluhaton, ang Holy Spirit ang nag-work din ha. So dapat sensitive ta sa call, sa conviction, sa guidance, sa lordship, sa Holy Spirit. No, another thing, anita sa Acts chapter 13. Acts chapter 13 verse 2 ngadto sa verse 4. Acts 13:2, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Kuha ko masayap mo na ang church sa Antioch. And during sa ilang meeting, sa ilang church, congregational nga worship, ang Holy Spirit ni honghong sa mga apostles, ilain ninyo ha si Paul ug si Barnabas ha, kay na ako'y plano sa ilaha. Tanawang Holy Spirit, bisan sa church meeting, bisan kang David nga himatyo na, bisan sa kang Philip nga naglakaw lang sa dalan, ang Holy Spirit nagaguide. Nagaguide yun ang Holy Spirit, and di natin dapat i-ignore. Kaya importante kayong function sa Holy Spirit. Isaiah ba, maingon ta, uy, naanghilan ko. Mahintag na anghilan dayon. Pero Holy Spirit ito ni honghong na to. Oh, maingon pagitag, mayuha ginahong laki. Oy. Ang Holy Spirit may nagtudlo na to anang mga butanga. Tungod sa Holy Spirit, ma-discern na to ang will sa Ginoo. And another concern din ni tanawang Hebrews chapter 3, verse 7 and verse 8. And you know, muni kasagaran ang failure nato sa atong life. Hebrews 3, 7 and 8. Therefore, as the Holy Spirit says, today, if you hear His voice, do not harden your heart as in the rebellion on the day of testing in the wilderness. Ingon din ang Bible,
sa panahon nga madungog nimo ang voice sa Holy Spirit. In siya, do not harden your heart. Di ba? Pila na ka sermon din sa pulpit. Pila na ka mga problema nga nangabot sa imong life. Do you think problema lang to siya? Natsambahan lang to nga problem? Pila na ka failure ni abot sa imong life. And do you think natsambahan lang yapon na timinga gid sa problema? No, walay accident na hitabo sa imong life. Tanan part gina sa plan sa Ginoo sa imong life. And even sa pinaka-deepest nga problem sa imong kinabuhi, voice na sa Holy Spirit. Bobito na even ang mga atheists, ang mga rapists, ang mga salbahis kay nasa prisuhan, makamao gihapon na mo tawag o Ginoo kay duna give voice ang Holy Spirit bisan sa mga atheists ug di mo tuog Dios. Mo da tanawa kung maglinog, pagbutos kan laon, unsay napuno ang Facebook mo, ginog ang puampo. Di ba? Linog sa nasa Mindanao, unsay nitabo, napuno ang Facebook nga second coming na, pag hinulsol na ay instinct ang tao nga kung mubati tag fear, Ginoo din atong pangitaon. Instinct na sa tao tungod kay bisan pag totally corrupted ta, conscious atong soul, atong spirit nga naagi supreme being, nay God. Mo bitaw na makadungog ta sa Holy Spirit kay nay spiritual nga nature pud nato. And that's the only thing nga maka-communicate ang Holy Spirit pag hinulsol na sa sala. Hunong na aning sigarilyo, hunong na sa inom, hunong na ning hugaw nga binuhatan, nganong makonsensya ang unbeliever bisag wa pa sa Dios tungod kay naay voice sa Holy Spirit. Naay voice sa Holy Spirit, kapila na ka na konsensya be. Unya naminaw ka sa Holy Spirit. Di ka makonsensya kung walay voice sa Holy Spirit. And pila na ka problema nga niigo sa imong family, sa imong life, sa imong career, sa imong asang aspect sa imong life, naminaw ba ta sa conviction sa Holy Spirit? Tingog na siya sa Holy Spirit. Pila na ka sermon din nga nag-challenge nimo nga mo surrender ka. Kapila na kagibadlong, kapila na gitawag nga mo surrender. Muduol sa Ginoo samtang ligon pagkagtuod, magamit imong talent, mo support ka sa ministry, pila na ka challenges. Ang gihimo sa preacher, ang diningon ka, unya na lang Lord. Ingon ang Ginoo, do not harden your heart. You know, say kagahi sa tong heart, usahay tagaan na kita sa Ginoo sa pinakasakit gyud nga discipline. You know, kung dili mada sa smooth, kung di na mada sa pulpit, kung di na ta madala sa mga advices sa mga tao, yun yung ng Bible, sa more parts sa Chronicles, nga padadaan ta sa Ginoo isa ka problem nga di na gid ta makapugong. Without escape, kalimot ko sa particular nga verse, kanang gi-remind ta, nya wa gid ta naminaw, one day na isa ka sudden nga destruction. Di na ko gustong hadlukon nako ang matag isa, pero usay makibalutan nini, nga buhaton sa Ginoo tanan, one day ma-perform niya ang power o ang purpose sa imong life. Tanawa gud, kung ang anak sa atong mayor makita nagsigop og rugby sa highway, do you think ang anak niya mo'y madaot? Ang mayor, ang amahan. And since we are His children, we are God's children, buhaton tanan sa Father nga ang life ni Fritz mabag-o gyud, ang life ni Hannah mabag-o gyud, ang life natong tanan mabag-o gyud kay we are bearing, nagbitbit ta sa iyang name. Gitawag tag Christian, nagdala tag Bible, nisagi tas highway nga, believer ko, pero wa na change imong life. That's very impossible. Di gyud na katuuhan, kay ang usa ka tinuod nga Christian, dunay transformation, o kanang nga transformation, work na sa Holy Spirit. And the more ta magsigingon, unya na, dili pa kaya, di pa right time, the more na to ignore ang iyang tingog. The more ang Ginoo ma-force paghatag og usa ka sudden nga situation para muhumok lang gyud ta. Muhumok lang gyud ta. And I don't know sa imong life, I know for sure kay balo ka kinsa gyud ka. Kay balo ka asa ka nga part maigo sa weaknesses, and kay balo ka maminaw sa discernment nga kini tawag gyud ni sa Holy Spirit. And this time I know na I calling ang Holy Spirit sa imong life. Every time you hear His voice, isa gina kapag panuktok sa Holy Spirit, one day di na siya manuktok.
kalit na siya abot. And pukaw na lang ka sa isa ka sudden na distraction. Kahadlok ba na Pastor John? Well, mas maayo nang i-prevent. Mubitaw ingon din ang Bible, do not harden your heart. Ang Pharaoh nagpagahi siyang heart. Ni cost ni sa life sa iyang firstborn son. Ni cost ni sa entire economy sa Egypt. Bagsak yun. Nagpagahi ang Pharaoh siyang heart. Si David nagpagahi siyang heart. Tanawa, wa na fulfill ang temple during his time dito na kang King Solomon. And even ang household ni David nagkagubot. Tanawa, si Amon, gi-rape niya si Tamar, puro na anak ni David. Sa kasukong Absalom, gipatay niya si Amon, anak niya po ng David. Tanawa sa kagubot ng family. I know, hindi na to na gusto may tabo sa tong life, sa tong family. So na siya calling karon sa imong life. Samtang madungog pa nimo yung tingog, then paminawa siya. Samtang na kay chance mo repent sa imong sin, then go. And samtang napakay chance mo surrender sa imong life, go. Kay lisod kay mo surrender ka sa imong life, muingon ka, Lord, give up na ko, daghan nagtubo sa imuhang ilong. Let us all stand please and let's bow down our heads. Let's close our eyes.